adlaw mga amigo, mga amiga. Laag na punta ron. Karon adto ta sa Luon. Adto ta sa Danikop Spring ug bada pa sa oras. Madto putag laing lugar para dili kansing atong lakaw rong adlaw. Muta na ko ta. Raprod ay. Tara ta. Ngom kana. Mong ta na bay to na ta. Mata wawa. Tagalugan? Bayad. Bayad mo. Bayad na ba? Disin dito. Uy, wakas. Ay, ganang Bahadun. Istilah aja mo na. Dilo. Oh. Atay. Asa Danikop napita? Tunay crossing ito. Ang katos ginaha raprod. Kanang katong raprod? Oh. Sige salamat ha. Dapat nahanay simento. Patuo mo. To. Sige. Salamat ha. Kanang tarpaulin. Suot. Sige. Sige salamat. Danikop Tikugan Spring, Luon, Bohol. Ambugun nining napita dai. Pwede rin eh. Salamat. Sige luka eh. Naog na bird. Naog to eh. Ganda. Tanduk man. Di na gini mohunong oh. Huy. Ani rin, bilhin na ni Bart. Ari ah? Ari, ganda mo. Bilhin na to, anak yung di madag, ambog ito. Ambugunan dyan. Pirsang ang buguna. Di ba ito motor na ang madara mo sakay? Sudah. Okay ra patuka deh kay ang bugon ngadlaw kay kita kapugong. Pag-ora pa ting kwartot. Ikaw istorya. Sama istorya na to. Experience yang pagod. Sa tang experience. Nda sa may mong ika dalit nga pagdayeg ni board. Nag-abot ra tong nahan board. So murag apa ta kaabot. Ini angay na try test. Pilas. Apa nih pagare ni board? Apa nih ano? Asa? Kani ba? Ay, pero maka. Ano tao eh. Abot mo dali eh. Kaluka po ni. Balik ka. Kau tu mutot ta. Kaya ram dayon na may ano na euro. 5. Ano na board? Ano na? Ni. Go pa to. Abila na pila. Above 11 years old. Tagba board. Just ang entrance sa above 11 years old na 7 to 10 tag 5 ra. Murato ra. Ambog daning dahanan niyo. Irsado dai.
Ang nani ang agyanan pa dong sa kuan. Di na po magladyo itong agyanan ito abort. Okay ram day. Di tantong lisod. Na may bato. Lakaw mo kitang tiniil. Mao. Sa mo tani masalinasan ra. Tiniil gaya taglapok bro nga. Bitbiton sapatos. Ano? Ini pa nga bato. Lahi na ron. Ari koy kay ngit-ngit koy. Uwan noon tani utoy hinamuyang kijaw ani. Na adot. Ha? Uwan bro. Namay pa na. Namay. Silunganan. Tebi. Udong mo yan yung lugar panabi dun mo kay hadlok man. Udong man kaya namoy snack. Kaya na chipe. Mga tao na yung panunod ko ron. Sipi naman. Kaya kabusog mo na. Ito masublang tiya. Aso manog. Kaon kay ari bodo. Mga bigo man. Eh, ito mga dak. Asa? Yung isda ito ba? Wa poy wa di mo yung respetar kagda. Ay, ina nung lagi nga ron. Karang ina tapagda. Ulit suratan ka ba? Di subok ka kasaba no. Siguro. Luwi na po kasaba ka kaon mo lagi pangadyo. Mga to. Board, sa mga kasultin mo ng lugar board. Okay, lapit dapat. Ganing lugar apos kay ganing lugar ari ano kay tinaw na ang tubig. Wa ka daghang tao na lawom na po'y mabaw pang bata. Ang kakuan lang bantayan din ang mga bata ng mga ari kay kasi kuan ba mato dangog. Pero kinala lang yung magdatag pagkaon dire kay wa man mga tindahan dire sa doon. Kunya sa grasa mag-cottage, Dahil tag 200. tag 200, pero pwede ra sa doon, pero sa daplin kay di ba sa init pa naman. So mas maayos yung magdala sa pagkaon. Sige. Why magkuan Di mapas mo ba? Kay para makalahot tayo sa tibok adlaw nga langoy-langoy ug kay na may pagkaon. Og morto mo ay kasultin no tiban. Moro to. Gusto ko balik ko istoryahan. Wa man mo nagyon. Ana do na basta mudong mong lugar dadun na yung basura para di mo magbilig hugaw. Di ba board? Sige board, ang buhat ko na to board kay atong protektahan ang atong kay kinayahan board. Correct. So, ulit ah. Diba? Politik ko. Karon kay humana man tag tamak-tamak na to. Uli na ta. Kay kutas mo na mo ning jamoy bawon na doon. Kanira gida oh. Kurot na. Ya bard, di ba kay ito ay salin-salin mo do? Ngita taglaing surayan ron. Kay sa udto pa man. Napay oras. Taman hapon ni kontrata re. Labong bitugtan. Mo kabuhi tanon ba kay tagisa sa mo ta makalakaw og tibok adlaw. Labing inita. Balik ka kunsa.
May tataga paniutuhan daw na to Tela Noel kanang gauna oh. Kay Anay hikay ito lahat. Nanama na sayang pag balibaran nga labong libre. Lado-lado pero batugi ka na siguro pero halar man kay kaon man. So mga gusto mo dong dito sa Danico Spring gikan sa sentro sa Loon. Siga sa highway mga nasonis mga 2 o 3 ka kilometro. Sakto ba boy? Mana dito 2 to 3. Ya rough road na ang uban na anak semento. Oh, pero okay naman sa sudlan. Okay ragian. Ang problema na nag-abot ito doon na dili na pwede masud ang sakyanan kay ang bugo na magado na pa mahuman ang kalsada. Dili na ibabaw. Ang motor makasud depende sa driver. Ako dili na. Sa di pa ta mo largo ilan Noel og paniud to. Hapit kuno na yung kauban dito sa Hugot Road sa dapitan ay. Padung sa tanang isla basta sikat na. Kapito na kay tanan tagusay mga hugot nga nabag-or nga dugang. Doon lang sirta mag mao na ning liko ning unahan. Mo na ni. Kini mo. Ha? Ah, minuto kuno daan sige sige. Unahan pa. Mug mo ni skina yang bugan na. Bagian ang skina. Kani ini yang bugan eh. Dapat ka sada, pero motipas ta. Oh, iya mas. Noel nga maniudto ta daan, kutas launa gupod. Maniudto ta daan. Kutas sa pakuso og padaga no. Kani nga daan kani board. Kani tipas na eh. O nay, atong ngay Hugot Road. Tingan na laha eh. Oh, bariwa na. Asa kay mo to, balik ko na nato na unsa. Doon na ta kaning unahan, mao na ni ilaha, tusod. Kaon sa tao ng mga bugoy nga naglaglaag. Gutom na yung maglaglaag. Labo ka sugoon. Ano sugot? Oh, here we go. Oh, relax. Now kay lisod tukaran. Yay, may tawo. Sa on yung pag digamo na. Saan na yun turon? Ayo. Naigon mo eh. Ini ada kakao board saya palitan kakao board. Okay. Ikan sa akuan. China. Merry Christmas deng. Ayun, mag-dori ka na. Asa ka si Deng? Ratul lang bijuhan. Lawas ba kay mo tanaw tas board natong Hugot Road lagi kuno da kay mong gitambagan ba nga board masakitan na kanang lugar ha. Board. Di pa nimong kauna board ha? Nauna pa ni. Napay unsa? Niluto mo yung mga. Ano board? Inom kay rong tugan. Sige. Muna mong paniud to kawali. Pila to board? Lechon kawali. 260. Chapsoy 195. Ganing sa tiyaw sa nga deng? Chicken cordon bleu. Chicken cordon bleu 180. Og lemonade pila na board? 65. Kuyawa ilang sudah na bumbilya man. Sigaan Ya. Beli ako yung bayad na eh. Dia orang yung bayad ya. From Dubai. Oh. Kena yung bayad. Asa ko tao tagapalit yung yaning sudahan na. Buwan ra ta og utang Bisaya og pinaisang ginamos. Oh, asa ka na nay hadhad oh. Oh. Muna kay nagopang anak sa bangkador na mo oh. Ito man koy. Og ang mo bambam ra kana. Okay si board. Muna mutapal og nay mga kuwang-kuwang. Oh. Nay mo kuwang ni 15. Ah, sinsay mutapal na. Na pa mamigi paabot mo pa maluto. Lechon. Og dira abot na ang bangkador. Kutro ang plano, di na ta mo dadyon sa Hugot Road kay
Unlock si board og masakitan. Ato tawag ginabangga ko no. Paladyo tagamay kay bibo ato. Inarag padagan ning kay kabuhion na ring likod. Ngabot ito sa Kawayan na po hanging bridge. Doon na mo na na signage. Lisudag dan yan day. Asan tama park? Sa mga muari ini. Kuan Dapat driver dun mo. lisod dan. Pero madar god. Lisod siya. Raptor gyud pada. Ani ra grupo mo park no? Asa man din rapita? Tara to bus. Saan ba din sa dapita di ay? Ay bato ko ng lubi. Tingnan mo. Ha? Bulto-bulto. Kanag Bulto-bulto. kanag tawo eh. La. Gwapo to jud kay diga mong tawo. Ha? Ako ba? Puro ni mari gyud ni motor. Ug na motor. Ha? 20 rin limit, pagka mas 21 na limit. Hagsa ang tani. Kanag tawo no. Ang 20 ray limit ano niya? 20? Pas na daw niya. Di magog mo diretso sila na sila. Sibogay lang at papayog, sibogay. Muni ang Kawayan na po sa Inabangga. Muni bagong suruyanan. Okem. Okay koy? Ay, balik dahil. Okay koy? Biuha eh. Pagkamadlok? Ha? Tarong ba? Moto ang Kawayan na po hanging bridge sa Inabangga. Dito talaga sa mong tao. Kita ka Boylo to Pahulagway kay Gaguot. 20 ra ko ni limit ang mulatay pero nagana mo to. Dagat mo na? Ano mo? Kaulion ko. Ikabuhi ka Bart? Kabuhi ko. Uglo ta. Oh, buwan na mo ayo itunong og mga holidays nga pareha karon kay daghan jud tawo kay bag-o pa man guna nga tourist spot sa Inabangga kon. Tulay ra guna pero lami ang tanawon Biskay man. So, more to rong adlaw. Sunod na pod. See you on my next